Ano yung kwarta? Ano yung kwarta? Kul, wala ka ni kwarta. Ikaw, ano yung kwarta? Kul, wala, kul. Pakaulis pa, kul. Ay, sus, baligo! Man! Ano yung kwarta? Wala lagi, kul, wala. Wala lagi, kul. Nabasa. Wala lagi, kul. Ano yung kwarta? Ha? Huwag may kwarta eh, pakita nga ron. Ripon ako yung lula, ha? Kul, ayaw ni pa mong lula, Ay, kul. kul. Ay, kul, di ko lang na akong lula, kul. Maluwi Ano yung ka. kwarta lagi? Pakita sa inyo yung kwarta. Ay, lagi pa akong lula, kul. Asan yung kwarta lagi? Pakita lagi isa ko, ha? Pag-inom mo duha. Ayaw mo pagbuot sa tulisan. Kaya pa na ako.